Kagahapon ang gipahigayon din ang kuan ang kantong mga kongresista naghanto sila pinanguluhan ni kongresista Zia Alonto Adjong nga taga Mindanao kasi mo chairman sa Committee on Suffrage atol sa alang sa consultation sa anti-dynasty bill nga karon nag-ung-ung na dito sa ubos may balauranan unya ila ko nung paningkamutan nga mapasar ni sa dili pa ang State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Adjong mo nango sa mga kongresista pag-ari sa Sugbo aron pangutan-on labi na sa mga estudyante sa University of the Philippines din gipahigayon kagahapon ang konsultasyon kabahin nining pagpasar ning dinastiya political families nga mooy giingong gipasangin lang nga pertig yung dako ang hinungdan nganong nag-antos ang Pilipinas sa grabing korupsyon tungod sa politikang pamilya. So, politikong pamilya. So, matod pa kagahapon, ato niyan yung balik kagisgot ha, may matod pa nga, kinahanglang mapasar ni. Sa dili pa din kagahapon, silang Laila de Lima, kongresista sa ML, dili tong mobile legend. Sa to nang iha, mamamayang liberal di ay, dili mobile legend. ML man ML party list silang Congressman Igay Irises sa Caloocan og uban pang mga kongresista dito kita min former Congressman Nery Colmenares totoo na gini mo magkita dito po tong silang itong mga makabayan congressman dito sad onya ang wala ko ikita dito si Antonio Tonio atong basaon og baba sa makabayan muwayo man to. Dito si kongresista Baba Yap sa First District sa Bohol. Baba sa ibang pangalan ni Baba Ilong. Naloko. Baba Yap. Naloko na. Unya nakita po nako for the first time. Murag na po nakatuig wa ko kakita ani. Pero nakita na gyud nako kagahapon ang Cebu City North District Congressman QT Dilmar. Tahimik ha si kongresista QT Dilmar. Perting okay hagyod niya. Naloko na. Kinis QT Dilmar may palagay ha. Maraming mga konsyal barili. Nga mo pakita lang ni sila kun adunay eclipse. Mas may pang eclipse lagi mo pakita kausas sa katuig. Oh ba? Kani sila wagi pakita. Magagag na. Di apay nindot nga isiro na karon toton. Kanis Hari Iran, konsehales nagbayan Sugbo. Si Kapitan Daniel Arguedo, Dires Mabulo, kapitan po siya. Pwede sa daghana di ay mga taong kipapuyo taga Mabulo diha sa Block 27 sa North Reclamation Area. Kani ato ning balik kag hisgot kay regarding nis basura nga gibubo kagahapon dito atubangan sa gate kay matod pa dili ko no pasudlon sa gwardiya. Abogado ni sa Arguedo. Kanya mayon sa argumento tingali. Ibubo mas tubangan pina ugwa ko na sa kaywa ko na sa tubaga sa city government pinaagi ni Mayor Nestor Archival o niya hinungdan nga murag nahog na hinunggoy batasan to yung mga tao kay gibubo tubangan. Uya mate. Samtang astang ilngigay 300 toneladas or 20 ka mga truckloads of basura pod nga dadon dito sa Aluginsan matagabi posibleng gisugdan na ni gabi paldo gid si Jimbo imuha gid nino ang utana ko ha paldo gid ka na believe ko nimo si Jimbo Naloko na. bayaw ni sa ilang mayor nga mo'y nangahinte o basurahan dito sila ha si Mayor Ig Mordino. Ay montag ni Boss Jimmy diya sa among soke sa kuhan ka na may locking shop diya sa may Pirono Boss morning ni kini Hari Iran karon tuganan ta mo ha ug sa Hari Iran unya totoo lang si Hari Iran tuganan ta mo unsa. Samtang ang LTO, Land Transportation Office, pinaagi ni Director Falsis, kagahapon ni Dunar og 5 ka mga breath analyzers dito sa Kapitolyo. Diyan ilan ning gi apod-apod
iapon-apon ni ganto sa lain-laing lugar matud pa sa Cebu Provincial Police Office Director nga matud pa mo gitagaan ini aron kadtong mga driver nga magbasbahas nandan labi naghubog ayay pite. Si Boss Marlon Capacio, I don't know, kagahapon ha. Kay baton pa, alas 4 pasado, gahapon si Mayor Chubasco. Chubasco drama, Chubasco. Loko na. Chubasco Cardenas, ha. Andam na dayon sa iyahang mga alert team sa disaster, ang mga disaster personnel dito sa Canlaon City, Negros Oriental. Human mubuto. Ang bulkan, alas 4 pasado, dito sa iyahang syudad, ang Canlaon Volcano, nakapabugna ni og white klase sa La Carlota. White klase sila ra dito ha. Tungod sa grabe kadaghang abo nga gibugwak sa Canlaon Volcano kagahapon alas 4 pasado. Matod pa ang maong Canlaon na ang Peoples di pakanaog na og alert level 2 sa lugar diin gidid nga magapaduol sa bulkan kay basig mapaso mo dito. Pag atol sa pagboto, wa mo noon sila kadungog dito. Pero bugwag og aso. Akong ipangutana po niyan Tomas Osmeña, nganong wa man siya magtingog ani? Ang gisiguro ra yung Tomas, katurag yung giingong 12.5 million para iabang anang ihang Mayor of the Night kuno siya. Anong wa man ka magtingog ani Tomas? Loko na. Nga ikaw utrom sa kang kadadag basura. Karon ato na yung pangutan niya ha. Unya taon Tomas. Samtang ang ay murag nindot nida, nindot coming. Coming. Si Attorney Melvin Matibag ha. Kanhi karon mao nay bagong NBI director puli ni may to kay Angel man to. Kadiyo tra kaayo si ang napuling director unta gikan ni Santiago, Jaime Santiago si Angelito Magno. May to sa kay Angelon. Kagapon gipulihan naman ni Attorney Melvin Matibag katong cabinet secretary ni Digong mo ni pangos PDP kani anto. Si Melvin Matibag karon mao na ang bagong NBI director wa po hibaw asa sa Angelito Magno ibutang. Loko na. Pero diharag yapon ni NBI pero ang director ang hawd-hawd lang gipulihan. Daghang kay na ni isa ang kila ni. Nganong si Matibag man nga na may daghang sakop si Bangag. Nga ikatudo des NBI nga nganong karimang batabatan Digong mo ibutang hinuon diha nga wa man delikado man eh. Yawa! Pawa! Karon balikan ta niya ni taw ha. Samtang ang ugma ang presidenteng Bangag. Waadto sa Naga City dito Bicol ha. Sudad City of Naga maring sa Cebu kang Mayor Balsong. Naga City dito sa Bicol. Ang siyudad diin ang mayora dito si Leni Robredo ang kanhi Vice Presidente. Daghang ni isang kilay posible nga si Leni Robredo mo himo ang standard bearer ni sa administrasyon oni sa 2028 election presidential. Naloko. Hati na ha. Ba magkitagbo kay matod pa kaning ilahang kaning pag-adto ni Presidente Marcos iyang susihon ang mga proyekto katong gingon ng Oplan kontra baha. Iyang tanawon ang proyekto nga gigahinan dito ni Tambalosos Martin Romualdez ug ni Saldico. Matod pa si Saldico og si Martin Romualdez kinito sangga kaayo susihon ni Bangag. Kung tinuoray bang naay proyekto nito or mas tinuod bang naay multo nga flood control projects sa lugar ni Leni Robredo. Daganag duda sa morog mao naman ang tingali. Kinamduman nga si Vice Presidente Sara Robredo, Vice Presidente Sara Duterte ni adto sa ilang bahay ni Leni Robredo na ito ni aging tuig. Nibisita yun. O niya, story lang mayo. Wa pa po siguro. Wa pa po siguro. Sabot sa ta. Ayaw ditong Bangag. Arin ako. Pasangay lang Oplan kontra baha. Ha? Pero muadto siya ugma. Dili manglaba.
Pero ang katong kang Mike Rama nga, gubat kontra baha, matay. Believe ko atong Mike Rama, katong iyang mga sundao sa mga mangugubat og baha. Og mag-uwan, mamasilong man. Mao ba? Naman to, yung Mike Rama, nakitaan na masilong, ay. Pawa! Inggit on. Samtang sa lampahin, kagahapon, pertigod sa lip ni Tambo kuno iyang kasing-kasing. Oy, matod pa ni Erwin Tulpo. Sa diyang interview sa mga tigbalita dito sa Kauluhan, nga matod pa ang usa sa mga political analyst. Niingon kuno mas nindot kuno, ligon kuno ang tandem sa 2028 kung ang ipares ang himuong standard bearer sa administrasyon si City of Naga City Mayor Leni Robredo parisan pod ni Senador Erwin Tulfo. Hasta ngilngiga. Ingon sa murag ni Tambo kahundugan na pero dili ko gikapoy nako. Kay bisan kani ko na pa man ko mga kaso kay dili man ni siya Filipino citizen gyud na pa man siya American flag man eh. Mao ba? Aton pa niya daghang kunong ligon sa Liberal Party sama ni Senador Bam Aquino katong baki senator ba? Baki senators Bam Kiko Baki. Pero si Bam Aquino na sa di ko dagang presidente ay basig magpresidente ni siya Baki. Matod pasumpay ni Erwin Tulfo nga Afgani ang iyang igsuon nga si Rafi Tulfo magpare-elect na 2028 may ra pa ay keep susus delikaduha gininyo kamoy ug kamoy mangos nasod sus to ay Bintulfo to ay Montulfo mga tulpo asawa ang katong anak ni Rafi Tulfo ni adtos Las Vegas, Nevada aron bangkahan ang iyang mga barkada dito sa kantinan ka 2 milyon sa gabi Tangil-ngiga ni pamilihag sila. Hello. Kaya alam mo kutob, mahimo, di na ito ibutaran o niya sila. Tangil-ngiga, nagkara sa Erwin Tulfo. Uy, lipay ko no kay siya. Lipayagon ni mo inta. Akong tanaw, naglipay kayo. Mao ba? Lipay sa tungod aning ko. Tungod aning nahitabo karon nga. Naadi ganahan gina kong mag-vice presidente. Kami di gyud. Kami di resibo, murag wagi kay angay. Kaya ano, nasubraan ra mo mga tulpok. Matod pas mga dagkong officials police nga, ang favorite ko no nga whipping boy sa mga tuplok sa ilang programa sa TV o radio, ang police o ang kasundaluhan. Ganyan pasangil-pasangil o magmangag mo atong Leni Robredo. Kuan ni, sa ano to pagtawag ni Pinklawan nga bangag. Di apoy baki, Bam Kiko. Di ko na siya mudagan pagka vice presidente. Hastang ilingigang baki. Bam Kiko, baki. Mao ba? Di siya mudagan pagka presidente kay iyang gusto yun. Posible magpresidente. Naloko na. Puula ni mga ngana, pragaba lang.